Unang-una sa tanan, Merry Christmas and Happy New Year sa inyong tanan mga kahandus, sa mga followers nako sa Facebook page official ug sa YouTube channel. God bless sa inyong tanan karong mga tuiga. O kay baw ko nga ang Ginoo ana kanunay magkauban kaninyo. Almost 2 or 3 months na ko nga wa makagama og drama tungod sa adunay ginag mga technical problems sa ako ang channel ug magpasalmaton ko nga back to normal na ang tanan. Og mamaliw ko guys kung pwede pa-like sa ako ang videos nga ma-upload para makita ni YouTube kay iya kining i-share para modagan ang atong views. Usbon ko daghang salamat. Sige, magsugod na ta. Handustan humandagan sa usa ka singgit. Ako si Janabel. Sa dali ko papagsugnan sa pagsayay sa akong siglang sa kinabuhi. Palawag sa pagtugtog sa awit nga nakuluhan. Hero. Mabus ka. Nganong nahilak man ka? Angay ba ka ng hilakan? Wabalik ka mabala ka sa akong kahimta. O nganong mabala ka man ko? Nalipay mang gani ko. Mau ba, Roy? Ug mas gabi. Mato ko nga akong ginikanan sa inyo. Arong mga tubang nimo ug sa ginikanan nimo arong mapakasal kita. Babay may amo. Natural nga kamo maoy mugastos og dako-dako ni kasal. Aga. Hinahinga na imong babag ha. Og dili mo moamot. Natural. Ikaw may alkansi kay ikaw may babae. Kita maoy alkansi, maong ang kalakinan maoy atong pagastuon. Okay ra ka na, sir. Musugot ra mi ni papa ug mama ana. Okay ma, pa. May natiguman sad ko. Mga ayaw lang mo kabalaka sa mga gastuon alang sa kasal na mo ni Junabel. Maayo. Gusto ko bungga nga kasal ha? Kasabot? Karga! Mawa man siya ng baba ni mo baya. May, natigong ka na mati ay. Ang tinaw Junabel, gamay pa kini kayo. Unsa man ni naturon? May, ihangi lang unta ko ni mo ba? Unsa man na? Kung okay lang ni mo, ani-ano man ta sa insaktong edad, sa huwis sa lang tao na magpakasal. Ang importante nga, makasal kita unang mag-uusang atong anak, di ba? Sige. Musukot ko, sawis na lang. Magpakasal na lang unya ta sa simbahan, Junabel, kung may igo na akong gasto alang sa atong kasal. Ikaw, magigo, Roy. May galon nga, mapakasal ta. Gaga ka. Nagpasibil naman mo sa usa ka huwis. Pa sila may si Roy pa. Apiki pa man ko si Roy sa kwarta. Unya na lang kami magpakasal kung ato na inakula siyang tinigo. Hambugiro tong tawhana. Hambugiro. Cargo. Ang imong high blood baya. Masamot ko ang kalagot ko anang tawhana. Junabel, pasensya na ka ining gamay ra nga bay ha nga giabangan para nato. Okay ra ni oy. Ang may galon nga watay ki ipunan sa atong mga kinikanan. Gusto ko lang ipakita sa imong kinikanan ilbe na ni papa nimo
nga kaya ko ikaw buyon ingon man ang atong anak. Pasensya ka ni Papa. Disappointed siya ni mo. Kaniadto pa mangyud ko nakabantay ni Papa nimo nga wa siya gusto nako. Pero okay ra na. Nakasabot ra ko ana. Dili para pa kong kamaw mo. Luto. Magpatulog ako sa iyong mama. Ay nahago ang imong kaugalingon. Ako na ang magluto. Ang gusto ko lang nga, ang imong buhaton, ang atimanon nimo ang atong anak. Okay? Ikaw na yung magbati sa akong sweldo, Jonah. Dili lang ko magamit sa imong sweldo eh. Ikaw na magbudget sa pagkikikuha na. Ayaw. Ikaw mao'y asawa. Ang asawa mao'y magbudget sa gastuhon sa bay. Sige. Mangayo lang ko nimo og kwarta kung may paliton ko alang sa atong pagkaon, okay? Uy, dinhi ka lang ha. Ako lang ang magsusi kung kinsay nanuktok. Relax ka lang din ha. Ikaw ni naisama sa usa ka ad sa baboy kining inyong gipuy-an. Ikaw raman ko ni namo ni Roy pa. Unya, kung mataw ang akong apo, saon naman lang? Pa, igura man ni sa usa ka gamay nga pamilya. Ang among bay pa. Ako si Jonabil ug ang among anak. Nakasiguro ka ba nga kanarang anak ninyo? Usa? Dili na nimo punan? Basige paras nimo ang akong anak sa baboy nga anak-anakan na lang. Unsa ba? Sobra ka naman. Dili ko gusto mo siya pasakitan og sulti. Ilabi na sa akong atubangan. Tungod lang para na ako ang masakitan. Pasilo ako kayo ang akong pagtawad nimo. Isip ako amahan. Bala ko na usap si Roy pa. Huwag ba mong amahan sa akong mga anak. Aray. Jonabil. Agay, sakit. Ngano ka? Nigunit ka sa imong tiyan. Ay, mga lakta siguro ko. Unsa? Babay ang atong unang anak, Jonabil. Ug liwat gyud siya nimo. Salamat ha. Kumpleto na ang atong pamilya. May anak na kita. Alright. Ug mas labaw pa akong maningkamot tungod og alang sa akong pamilya. Oo, magarag ako sa laing nasod. Aron mas mapangandaman ko pa ang manindot nga kaugmaon alang sa atong pamilya. Aron sa buwan ay ikasulti pa si Papa nimo, bahin ako. Salamat, Roy, kung mao ka na. Gusto ko sab nga makapangandaman ang umabot na tong ikrati nga kasal nga gipangandoy sa imong amahan alang nimo. Roy, mas manindot yun. Ang adunay benisyon sa palit, Jonabil. Ganang sa simbahan yun. Gusto ko musaad sa altar sa kaminyo. Nga bugtong ikaw lang ang babae ang akong mahalon hangtod sa hangtod. Nilarga yun si Roy sa Casey. Human sa tulog niya katuig. Di bakasyon siya ron magpaksal kami sa simbahan. Mahal kayo ko ni Roy.
Og tinilang gotob ang iyong magtanampo, Jonabel. Unang-una sa tanan, salamat Ma'am Jonabel sa pagpadala sa imong sigulanon, no? Mapalag ka sa usa ka lalaki nga responsable kaayo diha kanimo. God is good all the time, and all the time God is good diha kanimo. Kaway-kaway naman dyan sa mga lalaki nga responsable sa ilang kapika sa kinabuhi. Daghan pa barong panahon na nga similar ni ini? Kaway naman dyan. Siyempre, apel na kuan na. Yehey! Okay, shoutout portion nata mga kahandus. Unang-una, shoutout kay Ma'am Marian Bacalso Asilo from Anta, Bohol. Ikadua si Sir Poldera Madrona Ronald, aka Tiu from Baclayon, Bohol. Ug ang ikatulo si Sir Ramel Romero Kinali from Pansol, Gindulman, Bohol. Ug ang ikapat si Ma'am si Kitsen Handayan and family from Gindulman, Bohol. Ug ang pangla si Ma'am Marilyn Mitola Wapanyo. Ug ang iyang kapika sa kinabuhi si Sir Alexi Wafanyo, aka Men diya sa Bisularan, Nuevo, Bohol. Ug sa gusto magpa-shoutout, comment lang sa ubos. Ug ayaw kalimutan niyo pag-like sa ako ang video, no? Ug kung pwede i-share sub ninyo. Okay, daghang salamat mga kahandus. God bless.